6:15 na sa Kabuntagon. Good morning, Sugbo, Kabisayan, ug Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan. Kutos mabot sa gipalangyab nga Sibia sa Sibia TV. Kini na nga itong Sibia TV balita karong nga mga orasan ining Kabuntagon sa adlaw nga it's a Friday mga kasibya, Setyembre 20 na tuig 2024 mga kasibya, no? So wala lang. Di na ta sa padung na sa katapusang simana sa month of September 2024 pagkadali ang niligid sa panahon, no? Murag gahapon pa man nagsugod ang buwan Setyembre, karon wa na tumatapos na sad ang buwan sa Setyembre, mga kasibya. We are now live nanukad diri sa Barangay Talamban sa Dakbayan sa Sugbo. Live na ta sa atong mga platforms mga kasibya, sa atong FB page, sa atong YouTube channel mga kasibya, no? Matod pang ni Kusto, thank God it's Friday. Gikan diri subang dako sa Dakbayan sa Mandawi. Madagumon gihapon ang atong kabuntagon mga kasibya ning adlaw nga Biyernes diri sa Mua wa pa kita ang haring adlaw. Karon tang orasa medyo kuan ta kanang mas hayag na unta ta kung naa pa ni pakita na ang haring adlaw, pero natabunan ang atong adlaw mga kasibya, ang pagsilang sa adlaw natabunan gikan sa silangan, natabunan ni sa kining mga dag-om, mga panganod karong mga higayuna mga kasibya. I-like daw, i-share ang atong broadcast karong mga orasa mga kasibya. Salamat nilang Japi Arante Piñalosa nga may una tultol mga kasibya, sila ni Kusto sa atong Sibia TV balita karong mga higayuna. Medyo sayo-sayo tarong buntagya kay doon natay sayo sang lakaw. Murag ugma sad pasidaan lang daan, no? Kuanta kanang medyo masayo ta ugma gyapon. Kay kuan ugma alumni homecoming sa Biliana National School, General Alumni Grand Alumni Homecoming mga kasibya, no? Murag musayo ta ugma kay gipasayo tang kuan. Kailan musayo ra ba gyud baton pang Miss Mafi Barcelo ug ni Engineer Daisy Toledo ang haring gangis diya sa Alumni Federation sa Abiliana National School mga kasibya. Pero kuan ha sa mga graduado nga sa Abiliana nga nagplano mo tambong sa alumni homecoming ugma sa Grand Alumni Homecoming, gibalhin ang venue adto na sa USJR Basak Campus, no, sa University of San Jose Recoletos Coliseum ginitawag ani sa kining USJR Basak Campus, no, mga kasibya. Kuan din na kanang Coliseum na dili na gym lang, Coliseum yun mga kasibya. Dako-dako na ilang kuan diha, ilang Coliseum kay kani San Jose wa man ni gym sa una pa, no? In fact kita ko ni San Jose sa una kadto panahon pa sa CAAA, kana ilang varsity players sa basketball sa una naara mag-practice diha sa ilang quadrangle, no? Or mangabang sila o mga gyms, no? Mga kasibya, pero otherwise naara gid sila sa ilang quadrangle niadto nga mag-practice na sila mga kasibya, no? Say mag-jogging na sila diri sa Abiliana sa una, no? Pagkatao sa Cebu City Sports Center mga kasibya, no? Muna gihimo sa San Jose. Angtod nakatukod sila na ilang Basak Campus, apil tinaninduta na ilang Coliseum diha mga kasibya. Di pareha diri sa San Carlos nga na sila built-in nga kuan ba? Gym, ang UV na gym, ang UC, kanang UC mausan na sa una, no? Wa pa na mapalit ni Atty. Gasgo ang Cebu Coliseum, naarasan na sila sa quadrangle mga kasibya. Mas doon na pa gym ang CIT, no? Southwestern, no? Ang Sibudok nga atos una kung katong ni apil-apil pa ang Sibudok sa CAAA niadto, karon si Safi nga magsugod sa dabaday ugma ang si Safi tournament mga kasibya, no? So ugma mo start ang parade mga 6:30 sa buntag, unya human sa parada dunay ipahigayon nga misa mga kasibya. So kita kits ta mura kinadaghanan ni rong
mga mutambong ani maong kalihukan mga kasibya no kay mo nang gibalhin dito sa Nuse kay tan-aw lang maghukot ng diri sa Abiliana Gym no kani diri sa may Cebu City Sports Center mo na nakadesider sila sa Engineer Toledo sila sa Mamapi Marcelo nga balhin tag mas dako nga venue mga kasibya no Roland Galion, good morning. Jerome Garcia diha sa Banilad ato silingang barangay di sa Talamban. Si Mark Humawan nga nagtan-aw naminaw ron diha sa Pamplona, poblasyon Pamplona Negros Oriental, no? Negros Island Region mga kasibya. Hayag na ilang kabuntagon dito ni Mark Humawan. Si Engineer Catalino Lucero Davis tugnaw og nagtutaligsi karon diri sa among pahin sa Quezon City mga kasibya no sige sila uwan dito in fact karon dunay mga lugar na sa dito sa Metro Manila nga wala say klase hasta gani diri sa Antique no murag way klase karong adlaw gipang suspenso na sad ang mga klase no way matawag na tong bagyo pero dunay laing nakasud nga low pressure area mga kasibya pero tuan na sad ni sa tumoy nga bahin sa Pilipinas sa Northern Luzon. In fact, tuan na gid siya sa Batanes, no? Katapusan na sigpatan ni ang LPA at 745 kilometers east-southeast sa Itbayat, Batanes sa mga kasibya. Pero nakapainhan sa gihapon padayon gitang tugnaw uwanon ang atong panahon mga kasibya. Gahapon nakauwan ba to gahapon? O nakauwan? Nakauwan to gahapon mga kasibya no although ni sugod na siya kainit pero di gayon nga muuwan mga kasibya no pero mana ang pag-asa ningon nga tungod aning LPA ni enhance na sad ang southwest monsoon nga nakaapektar diri sa ato sa Sugbo sa Visayas o sa ubang bahin sa Luzon mga kasibya no munay pahimangno sa pag-asa. So anytime kita diri Sugbo, posible makasinati gihapon ta og mga pag-uwan mga kasibya no. So datag payong, datag mga makasalimbong sa atong lawas mga kasibya say gayon nga do natay matawag nga lakaw karong adlaw mga kasibya. Samtang sa laing bahin mga kasibya matidakdahanan din gi-report man ni natos nakalabay mga kuan no nakalabay nga mga adlaw mga kasibya nga puwerteng daghana sa imported nga mga bugas mga kasibya nga karon natanggong diha sa pantalan sa kauluhan mga kasibya no natanggong ni wa pa maklaro unsa gi rason ani mga kasibya no unsay nakaingon ani ngano nga natanggong ni diha sa pantalan sa kauluhan mga kasibya ya may ang balor aning imported nga bugas nga natanggong ro diha sa kining kauluhan sa pantalan sa kauluhan tunga sa bilyon ka pesos. In other words 500 million pesos mga kasibya no nga gikabalak-an nga kung matanggong pag yun no mga kasibya posible nga musaka na sad or musaka ang presyos bugas or maka sinati og artificial nga shortage sa bugas mga kasibya kay sa akong kaingon lagi dakong bahin lo sa atong supplies bugas mga kasibya imported no mas daghan ang imported kaysa lokal mga kasibya nya mo adto kag mga tindahan ron adto kag groceryhan adto kag kanang bitawng sitawagan na kanang sa mga tindahan diha sa mga merkado mga kasibya sus mahal gyapon bugas no ti amoy kining mga bugas kining 500 million pesos nga balor sa imported nga bugas gisud ni sa gibanabanang 700 ka mga shipping containers mga kasibya nga naghuwat nga makuha ni
mapagawas di diha sa Manila International Container Terminal o Manila South Harbor, mga kasibya. Ang General Manager sa Philippine Ports Authority, kanis J. Santiago, mga kasibya, wa ni mo sa likwais posibilidad aning maong hinungdan nga tinuyo ni, mga kasibya, gituyo ni sa mga importers, no, mga rice traders, no, nga wa nila kuhaa ang maong shipment diha sa pantalan, mga kasibya. Kani makakonfirmar ko ani kay doon natay mga kini bitawng kwan kining mga importer sa diri sa tua ba, no, nga medyo kaila nato, mga kasibya, nga mo'y muhunghong nato, no, ngano nga ni mahal ang presyo sa bugas. Ug last year pa niya nga gi-point out nga usas dakong hinungdan gud na June, naay supply, naay supply. Ang problema, ang supply murag naho nga gi-hoard, no? Wa man inog gitaguan kay daara man na siya diha, no? Pero murag matawag din nato nga indirect hoarding ba ang gihimo ros ubang mga Marokoy nga mga importers. Kung ano man na sir. Sa nanay daghang nangabot diha sa pier. Labi na dito sa kauluhan, no? Mga kasibya, diri ka sa ato, no? Wa ba kay kuan ani? Wa ba kay nangabot diri or manila possibility. Nangabot ang supply, gikuha dito sa pantalan, gisud og bodega, wa gipagawas, wa gibaligya ngadto sa mga mamligya ay nagbugas diha sa kamerkaduhan. Muna initabo, lain ang duda, mga kasibya. Kani kay nakita mo gyud ang mga containers ani, so nagduda si Santiago nga intentional gituyo sa mga rice traders nga i-hold una ilang shipment kay ilang gihuwat nga musaka ang presyo sa bugas diha sa merkado kay ilabi na di nata panahon sa beer, padung na tas Pasko, musaka man ang demand on niya bugas, mga kasibya, no? Party everywhere unsa pa ng mga kalihukan, mga kasibya, no? Si Santiago miingon nga kining mga rice shipments naa diha unya tiba niya bugas niya ang gi-import bugas ni, so gani na kabantay man siguro mo ang mga kanang ito mga cargo truck nga maghatod og bugas, do not delay rice shipment, di ba? Na dili ilangay kay kaning gida dili langayon, no, dili babagan unsa pa diha kay kining gikarga nga kargamento diha sa mga cargo truck bugas ni, no, kay man niya bugas madaot kung imo nang i-star diha dugay, mga kasibya, no. Unya kapi na sa Madabana Santiago, kapi na 20 kadlaw sa ato pa hapit na sa kabuan nga naa diha karon sa MI City o sa South Harbor kining mao nga shipments. Bisan kung kining mga containers, no, kining mao nga mga gisudlan sa bugas, imported nga bugas, gihatagan na clearance sa Bureau of Customs. Wa na gini babag unta, mga kasibya. So si Santiago na balaka nga ang sabi tawagan na wa pagkuha, no, sa imported nga bugas diha sa pantalan, posible nga mo resulta ni sa kaminos kanihit sa supply sa bugas diha sa Oderes, Pilipinas. Artificial shortage ang masinati, mga kasibya, no. Dili port congestion, mo na giklaro ni kuan ha, mo na giklaro Santiago, wa mag problema sa port congestion diha sa pantalan sa kauluhan, mga kasibya, sa pagpagawas aning mao nga imported nga bugas, mga kasibya, no. Kaya ang PPA regulated ports apil na ta diri, mga kasibya, nakatala niya og utilization rate nga 70%, diin ang mga consignees mo withdraw silang shipment, no, bisag dili bugas nga average nga 5.4 days, ato pa every 5 to 6 days every week, ibutang na lang ta, no, butang nato halos every week dunay ma-withdraw nga mga shipments, no, bugas, ubang mga kargamento, mga kasibya, no.
Kay doon naman din kani diing kuan, kining PPA ni patuman sa din silang free storage period mga kasibya. Sa to pa mahimo ra na nimo diha dili dayon ma-withdraw kay doon na may libre nga mga adlaw nga pwede na diha ma-star ang imong container mga kasibya, no? Kay si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel miingon nga kapin sa semana una ma-release ang rice shipments, ang mga imported shipments sa bugas mga kasibya gikan sa pantalan mga kasibya. Lain sang hinungdan, posible nga hinungdan sa mga importers kay mubayad man sila demurrage fee, no? Mga kasibya nga mokabat og $7,000 per ship matag adlaw kung sila malangay sa pag-withdraw. Dako na $7,000 per barko. Mga kasibya, pilam na 7,000 times mga almost 400,000 pesos per day, ha? Mga kasibya. Yung sabi buhaton na rin mga negosyante, ila lang ni ipasa nga to sa mga konsumidor, no? Mga kasibya. Pero ang dako pagduda ni Santiago gud sa PPA nga hayan kuan gituyo ni kay ni anticipate sila, nilantaw sila mga kasibya sa pagsaka sa presyos bugas nining nagsingabot nga Pasko mga kasibya. Muna pait. Isi dito di Sena, grabe gid ang mga kapitalista dyon, mupahimuhos yun sa sitwasyon, no? Darling V, Diaz Uslub, si Chaimi Ish Lauronilia, nagtanaw ron sa FB, hello sa tanang nagtanaw ron District Polo sa Mandawi City. Eddie Buot Diaz Tisa, si Cesar Ibanez sa Talisay, mga kasibya, no? Mercy Lauronilia, good morning sa tuwa nagtanaw sa atong YouTube, mga kasibya. Ya, dunay kuan ha, dunay matawag na to nga survey sa pagkakaroon mga kasibya nga gipagawas, no? Survey ni mga kasibya kalabot ni sa kinibitawng pangutana kung nilambo ba ang imong panginabuhi, imong kinabuhi, ang imong pagpakabuhi sa nakalabay nga tuig. Suma sa survey sa social weather stations nga ang quality of life, no, sa upat sa matag na po ka mga Pinoy mas ni uminto sa miaging tuig. Iulagway ni nga labing taas sukad sa pagsugod sa COVID-19 pandemic sa 2020 mga kasibya. Suma sa survey, 39% sa mga respondents miingon nga ang ilang kalidad sa ilang kinabuhi ni lambo sa nakalabay nga 12 ka buwan mga kasibya. Mas nisaka ni, no, kung itandi sa survey nga gipahigay nitong Marso karong tuiga, nisaka ni og 9 points gikan sa 30% sa March 2024 mga kasibya. Ang niingon nga ang ilang kalidad silang kinabuhi, silang pagpuyo, no? Mas ni grabe pa, ni samot, no? Ni us-us ni og ngadto na sa 23%, gikan sa 25% niadtong Marso karong tuiga. Ang niingon nga susama ra ilang panginabuhi, ang ilang pagpuyo, kahimtang silang pagpuyo karong higayuna, ni us-usan, no? Gikan sa 45% ngadto na lang sa 37%. So matawag na tong mas ni lambo, no? Mas nilabaw ang lambo mga kasibya, no? Mas taas ni mao ni ang labing taas sukad sa plus 18% nga nakuha sa December 2019 mga kasibya, no? So kini nga survey giisip ni ron mga kasibya ni Presidente Ferdinand Marcos mga kasibya, no? Kay positibo man no? Nga kalambuan, no? Ang mga surveys mga kasibya susama ni ini. Ang presidente niisip nini nga hagit alang niya kining positibong resulta sa satisfaction rating sa latest survey sa SWS. Ang presidente mingon nga survey
nagtukmod niya o sa iyang mga opisyal sa gobyerno aron mas mapalambo pa ang performance sa gobyerno sa pag-alagad sa katawhang Pilipino. Si Marcos mitataw nga ang survey ni validate sa gihimo nga trabaho sa gobyerno apan sa samay giyon giisip nga hagit alang sa mas maayong serbisyo, mga kasibya. Kay gihulagway man nga ang naangkon sa presidente is very good nga rating nining mao nga survey sa SWS. Ang survey nagpakita nga 62% sa mga Pinoy ang natagbaw sa Marcos administration. Gipakita usab sa survey nga mayoriya sa katawhan natagbaw sa tubag sa Marcos administration ilabi na panahon sa katalagman ug ang pagtabang sa kabus nga Pilipino. Natagbaw sa katawhan sa pagpatuman sa housing programs, pagpalambo sa science and technology, palisiya alang sa kahigayonan sa panarbaho ug ang pagsiguro sa food security. Ang SWS survey gipahigayon June 23 hangtod Hulyo 1, mga kasibya. So kani may ngani nga mga survey maisip ni nga kanang giya bitaw sa usa ka gobyerno, mga kasibya, kung hain na sila, hasa na sila nga puntuha sa ilang pagpanirbisyo, unsa pay angayan nilang himuon, mga kasibya. O kini giangkon ni sa presidente nga bisan tuod positibo ni ang iyang ratings pero daghan pang angayan nga buhaton, mga kasibya. Hagit ni sa ilang angayan pa nga himuon sa musunod nga mga katuigan, sa musunod nga mga higayon o musunod nga mga nahabiling adlaw, buwan, tuig sa iya nga termino, mga kasibya. Anyway, mga kasibya, wala tayo oras ha, kay medyo doon na lagi tayo lakaw karong butaga. Sayo kayo. Morning diha ni Konsyal Alan Borbaho, ni Rocky Road, si Darling V, nga shout out siyang ginikanan, si Tuting Ognadet, si Ma'am Gloria Marcelo diha sa Houston sa Texas, mga kasibya. Anyway, thank you kay mga kasibya. Salamat sa inyong pagpatalinghog, pagpaminaw sa atong sayo nga tulumanon karong butagan, ing kabutagon sa adlaw nga Friday. It's a Friday. Oy, nobena ni Senyor Santo Niño karong adlaw, mga kasibya. September 20, 2024, mga kasibya. Bye, mga kasibya.